Siya na miit. Ha? Tepan! Noong siya na miit. Mi hilen don here him. Ay! Only sa tito na tumno na lisig walay tot. Oh, li siya malingkod. O shite, tan ba on tang tashipan lawan hiong tayay? Noong mawan pan tungtap dia. Dan tungtap dia hiyang. Tuntap, tadon, tan ba tilisim la de la tatulon mit. Siya sa lepin siya matuli. Tisim la de, haba buyo tanya tali do. Ih, kada ka klik sila. Ta, Wat tilit ye. Ong sila ya buyo, yo na natanay tali yo. dayo ro mi pang na to kalipay dia. Pantapan ye. Tang badayo na tayo po siya po ni tilim. Kana amlam na. Haba na on hatutulon mit. Ay kalik nga layo ang alalat. Pa. On tim tap tang maya pa damati. Ay! Plastik sudah. Palalat, pet. Oh, nananmot ba din do?